Hello mga kol, so good day. Padulong day ta karon manguha og mais kay kinilagyan atong pagkasaraban. Gasto kay ta mo kaon og anagon nga mais, so padulong na ko dito sa akong maisan. Kuyog pud nako ako ang iro nga bahala og maguna na siya pirmi kay katultol naman na siya. So umuang basakan ni diri kulo ingon ani ni siya ang nahitabo tungod sa El Nino. Di perting ugaha kayo ang mga dinaro wa na natamni. Perting inita bitaw jud kaayo diri kol unta diya sa inyo hapon no dili init. So diri parte yung inita na mula magay ko sa kainit ani. Padulong na ko sa kumaisan, so naabot na ko sa kumaisan. Ako maisan mo ni salin sa init bahala og gagmay kayo basta kay natay mapuksi. Lahi man jud ning natay tanom god kay bahala og maabtan og init basta kay naa lang gyud tay makaon. So gisulod na nako ni sa sako kol kay uli na ko kay parte yung inita mamula man ta diri sa kainit. So balag na pa'y bilin niya gamay puksiya muna niya kung kuha kol gamay rin siya. So dalon na to ni ano, pag-abot na kol gipaksian din ako ni pag-abot sa balay nga bahala depende na ninyo og unsaon ninyo na pagkuan ang uban na mo gamit kay o mo luto kay napa may panit na pay pakpak niya diri sa mo kay depende na gud ninyo og unsaon ninyo na kung isulod na nato na sa balde pagkahuman ana ibutang na sa kaldero kol butngan na natog tubig ato ading ibutang sa kuan unique ayo nga sugangan o bunot na amo ang sugno di akol bunot og palwa ay lang pod palabig tayhop sa duol pa duol sa palwa kay basig mamalwa pod atong ilog tinayhop. So wala luto na day siya kol no gasingaw-singaw na ang kuan kainit. So gibutang na din ako na siya sa balunan paabuton na to ba nga mabugnaw kay init po gayong mais ng god. So paggahuman ana kaon-kaon na dayong unggoy na uy panghatag po diha abi kay na kay imuha di po ka manghatag lahi ra jud ning natay tinanom kol no kay bisag maabtan sa init na jud tay makaon. So salamat kay sa paglantaw kol ha unta magbalik-balik as kong video.